Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesu-Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ug kaluy-an kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaluy-an kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O makagagahom nga Dios, paunhiyo pagsugdi, sundi kami kanunay sa imong grasya. Aron kami nga magkapadayon paglaom sa pag-abot sa imong anak, matabangan sulod nining kinabuhiya karon, og magkadangan usab sa maabot nga walay kinutuban. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo nga imong anak, nga buhi ug gahariban kanimo nga Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya, ug buhata ang matarong. Kay dili madugay, luwason kuna kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tawo nga magbuhat ni ini sa kanunay, ug magtamod sa adlaw igpapahulay, ug dili gayud magpasipala ni ini, ug dili usab magbuhat og dautan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon, hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan. Ug ayaw usab itugot nga moingon ang yunuko, sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlaw igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panadon ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo nganlan balay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga mga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaigon ta kanimo, ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Diyos, o bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. May bawan unta ang iyang dalan, dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasod, ang imong kaluwasan.
Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya. Kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasod dinhi sa yuta. Daygonon ta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kaudlanan sa yuta makadlok unta kaniya. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudeyo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo
ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Formal na natong gibuksan kining siyam ka adlaw sa atong nobena masses may tungod in honor of the Blessed Virgin Mary. Daghan kitag mga rason nganong mianhi kita. We come here for a lot of reasons. We come here because we believe, because muna naandan sa atong kagalingon, sa atong pamilya, isip usa ka panata sa usag-usa. Ang uban mo yanhi, tungod kay adunay special nga request, believing nga kung mahuman ang 9 mornings nga sakripisyo sa Misa di Gallo, matuman ang ilang mga gipangayo. Ug ang uban is just simply to honor the Blessed Virgin Mary. Pero ang atong gipaabot sa Jesus, sigurado gyud siya sa iyang kagalingon ngano siya nga nagpakatao. He was so sure, and he is so sure of his purpose, why he came into this world. Tungod sa iyang misyon nga kita maluwas. To be our Savior. Kita. Unsa kita kasigurado sa pagdawat kaniya? How are we so sure to receive Him in our life by His coming? Sa ako nang gikaingon, nagkadaiya ang atong mga rason, pero para ka Jesus, usara ang iyang rason. Kita maluwas. Misa di Gallo na naman. 9 mornings no sab. But He comes to us confidently nga ikaw ug ako. Makita niya nga unta nga pagkahuman miining atong sakripisyo, matuman man o di matuman ang atong mga gipangandoy o gipangayo, usa lang ang gipangandoy o gipangayo sa atong manluluwas, kausaban sa atong kinabuhi. He comes to us confidently, believing in you and me, nga aduna kitay kausaban for the better, not for the worst. He believes in us. He continually believes in us. Muna'y kanindot sa atong Ginoo. Mituo siya kanato kanunay. Gitagaan kita, ug daghang higayon. Ug karon siyam kaadlaw usayo sa buntag sa atong sakripisyo, mausab kini ang higayon nga atong ihatag ngadto sa atong gipaabot ang atong Santo Niño. He believes in us amidst in our shortcomings. He comes for us even if we are unworthy, even if we are sinners. After all, ang misyon niya dinhi sa kalibutan, not for the righteous, but for the sinners. He loves to dine
with the sinners. He doesn't set any condition at all kung kinsa ang iyang pagadawaton. Mo nang naa kita karon dinhi, muangkon man ta nga kita makasasao di, usa lang ang tan-aw sa Ginoo kanatong tanan. Paglaom kanato sa usag-usa. Sa matag usak kanato, aduna kitay paglaom isip usa kasantos nga simbahan nga nagalakaw ngadto sa kaluwasan. His coming is an act of Him as God. Mao kini ang iyang pagbuot. Bisan Dios nagpakatao. He didn't seek any approval for men and from men. His action, ang iyang gihimo, was not dedicated upon anyone, dictated by anyone. Wa siya diktahi ngano siya mianhi. Pagbuot sa iyang kagalingon isip Dios, ipadaha ang iyang anak. Ang iyang desisyon was not swayed by public opinion, just like most of us. Nga itong mga desisyon, kung unsang desisyon sa katawhan o sa kadaghanan, desisyon usab sa Ginoo. Mao ka na ang atong pagtuo. But for Him, His decision at times sukwahi sa kagustuhan sa kadaghanan. Nor even worried about the stubbornness of His detractors, like the scribes and the Pharisees, but even pitied from their stubbornness of heart. Nianhi siya and accomplished the purpose for which He was born. He came and doesn't mind if the crowds agrees or reject His words. Kisihudang gidawat nato ang iyang mga puong. Pero kanunay siyang namati sa atong mga puong. Kisihudang wa nato gitahod ang iyang mga puong. Pero kanunay siyang namati o naminaw sa dihang midangoy-ngoy ka diha sa iyang atubangan gikan sa imong kaugulingong mga pulong. He came and doesn't mind if the crowds agrees or reject Him. In the face of opposition, Jesus even forged ahead. Nagpadayon ang Ginoo. Mura siyang usa ka saranggola. He rose against the wind, not with it. Kanunay siya nga mitindog bisan tuod sukwahi sa kabubuton sa mga katawhan. Ngano man unsa may kabubuton natong mga katawhan. Usahay nga atong kabubuton tinukmod sa atong kagalingong personal nga mga interes. Usahay nga itong mga kabubuton, may tungod lamang sa atong kagalingon, sa atong kahakog, o sa atong pagkamahitason. Munang usahay, mingon kita mo kita. Nga naman ang Ginoo, gahi man kaayo, hangyoon, nga hangtod karon, ako pamangyong ipangayo. Why it takes me 9 mornings for me to achieve and believe what I prayed for would be given. But one thing is for sure, He was confident nga sa iyang paghatag kanato sa iyang grasya para kana sa atong kaayuhan, dili sa atong kalaglagan. He came to us. He was confident that He was the bearer of truth and believed in Himself. He completely knew sa Ebanghelyo, even if John the Baptist testified on His behalf, still it would not be enough to convince everyone to believe on Him.
Bisan pa anaa si Juan, nga mipisadaan ka nato. Linisi o lipiuhi ang iyang daan kay moabot siya. Pipila siguro lang ka nato ang namati. Diha siyang mga pulong. Tungkay nagpagtigbabaw ang ato mga kaguling o kagustuhan, base sa itong mga pulong nga atong giyungo, diha siyang atubangan. Reason why? Mianhi siya. Mianhi siya, he came to testify on his behalf, on behalf of John. Ug mingon siya, for the Father is in him, and he is with the Father. This is why, mao kini ang rason nganong siya nagpakatao. This is why he is incarnate. The word of truth made flesh. All of his, he lay a solid foundation for us to believe in him, and not to reject him. 9 mornings na naman, hinautunta, 9 mornings 2024 edition. Mao na kini ang sinugdan sa atong kabaguhan, isip usa ka katawhan ug magtutuo nga adunay pagtuo ug paglaom sa atong Ginoo. These 9 mornings of self-sacrifice, renewing once again, bag-uho na usab ang atong kagalingon, ang atong mga panata, ang atong gitawag og promise sa atong Ginoo. Lord, ani anasab ko, hinaot unta. Panusa lang ang iyang gipanghayo. Kabag-uhan sa atong kagalingon, kay kita manghayo man sa kabag-uhan sa atong tagsa-tagsa ka estado sa kinabuhi. This is a thing that reminds us of ourselves, how we failed Christ. Unta, atong ablihan ang atong tagsa-tagsa kakagalingon ngadto sa kabag-uhan, hoping by the grace of God, the God incarnate, a possible renewal and conversion may be attained as we celebrate once again Christmas. Sa unang adlaw sa atong Santos nga Nobena, may tungod sa atong mahal na Birhen Maria, mao kini ang unang hagit sa Ginoo. Ablihi ang inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing ug hunahuna sa kabag-uhan nga posibleng ihatag kanato. Kay mao kini ang magpukaw o magtudlo kanato ngadto sa iyang sabakan. Isip mga katawhan o mga tumutuong nga naglaom sa iyang mga grasya o kaluoy. As a pilgrim church, we continue to hope that once again, through this sacrifice that we have, the blessed Lord would lead us finally to His home for good for each and every one of us. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong Ginoong Jesucristo nga moanhi sa kalibutan aron pagsaksi o pagdala sa kaluwasan sa tanang katawhan. Umingon kita, umarika ug luwasa kami, Ginoo. Umarika ug luwasa kami, Ginoo. Alang sa nagpanaw nga simbahan, nga sa kanunay, andam siya nga makighimamat sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw sa tanang kanasuran sa kalibutan, nga ang tanang katawhan magkahiusa sa pagsangyaw sa umaabot nga gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo.
alang ni adtong nawadaan sa paglaom, nga ang pag-anhi ni Kristo makahatag kanilag bag-ong kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, nga ang atong mga kabalaka sa inaadlaw nga panginabuhi, dili unta makahatag og babag sa mensahe ni Kristo sa atong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na ngadto sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, makasudong naunta sila ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, uluwasa kami, Ginoo. O Ginoo, ikaw ang among paglaom sa tanan namong panginahanglan, kanimo nagadaig ug naghimaya kami sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagkampo kamo, aron nga ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Sa imo kamo, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos. Amen, magampo kita. Makapuy-puyo ta kanimo, Ginoo, ang mapabsano namang paggampo ug sakripisyo. Ug tungod kay wala man gayud kami ikaw galingong panghanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magapasalamat kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanan nga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipadaila siya diha sa pag-abot na niya. Siyang nagapuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inagbot niya, iya kaming makaplagan nga nagatukaw diha sa pag-ampo, tugub ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit sa pagingon. Santos gayod ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ug ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagulingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Ug sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning pansi kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan matubang umulagad kanimo. Himuang ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Ug pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong langit ng amahan, atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. O Ginoo, mangayo kami kanimo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatangi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, ngalikay kami kanunay sa mga sala, ug mahilayo sa tanang kasamop, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Manangging hari, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagayim ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko diha kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuthon, hatangi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Atong ipakita ang atong panagsunay, ang kalinaw, mana kaninyo.
Mga igsoon, kini maong kordero sa Dios, kini nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamayo. Nga ang lawas ng Gunong Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Kuman kami nabusog, Ginoo, sa imong lawas ug dugo pinaginining sakramento. Tudloy kami nga hukman namo nga malawmon ang among butang, ang mga butang nga kalibutanon. O higugmaw namo ang mga butang nga langitnon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo. Ug manalangin kaning Dios makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. May buntag ka na itong tanan.